Isip pagtamod sa kasaulugan sa Philippine Environment Month, gipahigayon ang tree growing activity sa lalawigan sa Misamis Occidental kagahapon, Hunyo 8 tuig 2022. Ang Environment Month nining tuiga nagdala sa tema Aksyon para sa Natatanging Mundo. Sa Oroquitas City, gipahigayon ang pagpananom og kahoy sa Barangay Burgos nga gisalmutan usab sa daghang mga volunteers. Samtang sa Clarin, Misamis Occidental, gipahigayon usab ang pagpananom og mangrove sa Barangay De La Paz. Di na dunay mubong programa ang gihimo sa Barangay Hall sa De La Paz. Sa maong kalihukan, ang DENR ug ubang mga misalmod sa maong kalihukan mipakita sa ilang commitment nga maghiusa aron makamugna og kahimatngon sa kamahinungdanon sa pag-amping sa kinaiyahan. Ang maong aktibidad mao'y hiniusang kahimuan sa DENR ug Philippine Ports Authority PPA nga nag-auhag sa mga stakeholders sa pantalan sa pagpananom og kahoy ug mangrove. Ang maong kalihukan gisalmutan sa nagkadiyang sektor sa unang ikaduhang distrito sa Misamis Occidental. Kini naglangkob sa mga representante sa nagkadiyang local government units, Misamis Occidental Red Cross, Philippine National Police PNP, Philippine Coast Guard PCG, Provincial Environment and Natural Resources Office PINRO, City Environment and Natural Resources Office CENRO ug mga civil society groups nga nag-advokasya alang sa kinaiyahan. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.